Usa ang patay, 11 ang nadangat sa Tambalanan human gikatahong nakakaon og lechon sa Lapu-Lapu City. Siluan may Rondina sa report. Luwas na sa Makuyaw nga kahimtang ang 11 ka mga nakakaon og lechon, 5 kanila mga minor de edad human madangat sa Tambalanan sa pinamungahan niadtong Domingo sa kadlawon. Apan nakabsan gayud sa kinabuhi ang 34 anyos nga si Ryan Mendoza Alquezar, usa ka construction worker ug taga Sitio Mohon, Barangay Tutay. Base sa gihimong investigasyon sa pinamungahan pulis, gisaw-an sa Baneng Alquezar ug Bayutas ang usa ka kilong lechon niadtong Sabado sa gabii nga gida ni Ryan Alquezar gikan sa gitrabahoan ni ining construction site sa Pahak, Lapu-Lapu City. Pagka alas 8 sa gabii, nagsugod na sila pagsuka kalibang. Si Ryan Alquezar mo na'y namatay gyud dito. Nakapot sa ospital pero namatay siya. Nakapot sa ospital, na-intervene pa man siguro na sa doktor niya, mga pilalapot ka minutos na natumba. Siya mo'y natumba niya, pagkatumba niya, nadayon, natitso siya. Ang Lapu-Lapu City Health Office nga mihimo usab og kaugalingong pakisusi mitataw nga didto sa Danau giluto ang lechon o gidalang kini sa Lapu-Lapu City. Giluto daw pagkadlawon, unya nangaon pa daw diri sa site mga udto, unya giuli sa ilaha sa pinamungahan mga gabi ato wala giluto og balik or wala gi-reheat, gikaon nila directly ang lechon. Matud usab sa Disease Surveillance Nurse Coordinator sa Lapu-Lapu City Health Office, Norfi Flores, nga aron makasiguro kung lechon ba gayud ang nakalanag sa mga biktima, may gipadana nga sample sa lechon nga ilang nakaon ngadto sa Research Institute for Tropical Medicine kun RITM aron mapaubos kini sa eksaminasyon. So far, as per sa mo ang na-receive is ang kaning kuan ma'am, katong mga uban na nangaon sa lechon kay wala raman pod. Kay as per sa taga pinamungahan investigation nila, kay gitawagan man daw nila ilang mga kauban, wala naman po na unsa katong nangaon dinhi. So aside mo siya isolated na case nga katulang yung nakadala sa lechon, padulong giuli nila ang lechon sa pinamungahan. Samtang gipasabot ni Lapu-Lapu City Health Officer Dr. Agnes Cecil Realisa nga usa ang lechon sa mga sudan nga daling mapanos. Especially og kana bitong diretsoon lang po dayon og putos, no? Ingana man na basta init o puston, dako kinang chance nga mapanos, no? So kinahanglan o panalitan og lechon kinahanglan gyud nga kana ging mas maayo nga kaunon gidayon. O panalitan dili gay makaon, maayo gid siya nga i-refrigerate og mo take time pa mas maayo nga kanang i-reheat na lang gyud. O di ba kana tarungon lutuon og balik. Uban ni Marlon Melgazo, Lou and Merondina, GMA Regional TV Live.